Kanto pirming banha, murag sila ray mga tao, manglibag bisan way klaro, ug manghilabot sa kinabuhi sa tao. Magpost-post dayon sa social media, murag artista tan-aw sa ila, pero sa tinuod dagan sayop di lang gyud sila ganahan mabaslan. Abi nila kulang pagpasakit ug paghinambog nga walay limit, pero ang respeto ug batasan mas nindot pa kaysa kayamanan. Huwag bae sa ilang gibuhat, bisan nakasakit na, sige gihapon iban-libag. Kalibutan punog drama ug kasakit tungod sa mga tawo nga way kahadlok, pero kita magpabiling tarong. Bisan lisod padayon gihapon, kayang tinuod nga kusog sa kinabuhi na respeto ug limpyog budhi. Naayuban manghambog pirmi, maski utang wa pa mabayri. Naay kusog mang daot sa uban, pero sila di kabalo mo tan-aw sa ilang kaugalingon. Sa eskwela o sa trabaho, naay tao nga kusog kaayo, manghimantay sa sayop sa uban, pero ilang batasan labaw pang daotan. Abi nila sikat na sila kung pirmi sila, bida-bida pero mas bililhon gihapon ang tao nga matinud-anon. Huwag bae sa ilang gibuhat, bisan nakasakit na, sige gihapon panglibag. Kalibutan punog drama ug kasakit tungod sa mga tawo nga way kahadlok, pero kita magpabiling tarong. Bisan lisod padayon gihapon, kayang tinuod nga kusog sa kinabuhi na irespeto ug limpyog budhi. Ayaw sunda ang daot ang binuhatan, kay karma mo abot ra gyud kalit kanila. Mas maayo ng simple ka kaysa walay uwang sa mata sa masa. Huwag bae